Kasyot, ulit na si Kraken. Kaisya. Shout out. Shout out. Sige pa. Amping. T-shirt ni mo, Choy. Ito man. Nasuto po. Sige pa. Ito. Ito. Okay. Salamat. ako. Kisa yung bag? Dila ako. Balik ba sakay? Asan mo na og? Apan. Batteries. Asa ka lagi mo? Lupan kami. Katuog ba yun? Kasam kami ba? Alim mo kami. Highway ra lagi no? Highway pa yung natutuan?